Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Change Oil. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Nagmasunti sila ang inang itay. Una yan. Inayadam mo ti mga nabalsamaw. Nagkimasag. Bimsrugan day ta pingping mo. Gapo tayong papal mo mo day ta kang kanam. Mabisina nga may inang itay. Ginalngal mo mo tan ultimo si Tibangos, balsamaw. Mabisina nga raw inang itay. Naskay na mga anak iti adaw. Tapno na pigsa. Anya? Wen, inang. Masapol ang napigsa. Tanda papanan may kanipatilaw. Sa di naman yung tipapanan nyo ayak ni patilaw. Tata Balsamaw, mapantang. Nay. Adaitan ni patilaw. Umainak dagasunang inang itay. Tata Balsamaw, mapantag pa change oil. Ha? Mapang kayo agpa-change oil? Wen, inang. Urayan na kaon, patilaw! Mga anak pa ibig, tapnood na pamigsak! Kasi iti sigaw, Tata Balsamaw. Kanya-kanyang gastos dito yung club. Wen, sana parikot na ita, patilaw. Umdas ti kwarta. Ayos nga rin nukas na, Tata Balsamaw. Magagaran ako nga pa-change oil. Nagbayag mo tanyan dwa babae amang change oil ka na ta. Umayang niya may sa babae, Tata Balsamaw. Wow, nagsiksay. Nagpintas at talaga, patilaw. Hi! Siyak napili mamang change oil kan tata. Wag. Siyak nga agpaisaw, mes. Ading siksay. Ayan na nga niya kadwa mamang change oil mo't kanya. Sumarsaro nun, manong. Nagbangbang lulabiit. Anya pa'y latar aramidin ta, mes. Kaya't kaunti ma-change oil. Oh my kangaro din, manong. Nakaisam ka ba? Nagmaybay sa dito si Rocky na Mordais. Balsamaw. Hoy, Balsamaw. Kasarsarita ka. Umisisam ka balatan. Na kayo magayam, tataw-taw. Kasla naragsak ka, Balsamaw. Anya silang paragsak ka. Nagmayat gayam tirik na, numalpas ka ang ma-change oil, tataw-taw. Aya? Abay, motorsiklo kaya. Tapno ma-change oil ka, Balsamaw. Saan lang alugan ti ma-change oil, tataw-taw. Pati tao, ma-change oil. Aya? Saan ka mo tabakira? Tapno ma-change oil. Ay, nagtagulit ka mo tayo, tataw-taw. Himbagak lang arudain, asaan lang alugan ti ma-change oil. Pati mo tao, tataw-taw. Ay, nagringat ti makisarita king kabal sa mo. Yak mawatan day tay bagbagam at change oil. Uray si kabal, patilaw. Nakaisem kabal, gagbaybay sa dito sirok ti Santaul. Barwa kargada ko naman, apong utaw. Ay, barwa kargada ti sasawang, patilaw. Ti kayat ko asawain, mayat ti gungunay, no baraw tinay karga nga oil iti bagay. Adya, kinargaam iti oil ti bagay. Ay, nga oil tayo ta. Asitay, wano, lanan yaw. Basta oil, apong utaw. Tapno mawatam. Sumurot kamot ka na kamay ka ni Tata Balsamaw. Sa rinaw, iti club apong utaw. Naglaing nagitibabae di amang change oil. Uray ka lamabang aran siya. Nagganas. Aya, panasam mo tagpating sa oil apong utaw. Tapno agsubli ti gaganay gayam.
Mayat ka rin sa Pasilaw. Mayat ti Bagbagay. Kumayat apong utaw. Yari talangan yung lugan na ma-change oil. Nagmayat kandar kantaray na, kalpasan na ma-change oil. Anya? Iswa sumurot ka magkanakamay. Tapno maawatam ti Bagbagak, apong utaw. Day, nagadumadan ti kang kanam, balsamaw. Mabisina ka ba, inang itay? Saan ka mo tama bambanaw, nga mapay nga do ti kanam. Nasken ang mga anak iti adaw, tapno napigsaak, inang itay. Apay anas ka ngagpapigsa ka, awam mo trabaho. Mapan kami manin agpa-change oil, kani Pasilaw, inton maramdama, inang. Ipa-change oil yung mananday jeep na ka. Hindi lang na minsan nga aldawan nagpa-change oil. Ha? Kwa? Numabalin ka now, uray inaldaw ang mapan agpa-change oil. Tapno mayat ti andar, kantaray jijip na, inang. Aniya? Wow, inang ite. Kanayon na kondisyon, jijip na. Ay, Adaytan, inang. Isang dinagsardang iti bataw. Rumwar kami manan. Dali, busina. Mabit lang, Pasilaw. Ibusik lang, tikang kanak. Ibagmanta si Murot kamay, tataw-taw. Way, Balsamaw. Padasa mo sa Bagbagayo at change oil. Ay, mayat tataw-taw. Malukayan, nagitan na iraw, atol-tulang mau. Kalpasan ang ma-change oil. Aya? Pudno na ita, tataw-taw. Sumaranta ka pa nung ma-change oil ka. Ay, nga rodan na kasi babay. Abang change oil ka na sayaw. Kung naging manager nga agturong kanon dito'y dagiti babaya mang change oil kada tayaw. Apong utaw. Agsagana kayaw. Isudan, tumay dito ayan tayaw. Ay na, nagpipintas na. Nagbalin ka na sukik diti club, tatabalsa mo. Wan, ading girlay. Si ka nga binti kayat ko amang change oil kanya. Kaputa, nagpintas ka. Talaga? Wan, ading. Naidumduma ti kinapintas mo. Super beautiful ka. No kasta nga ron? Siya kung ti makaamukan ka, tapno malpas ka na ma-change oil. Adapi nga minagurure sa bala customer ko. Sige, ading girlay. Rugyam nga ruday. Aya! Aya! Hagpaisaw, di ko rayaw. Balsamaw, Pasilaw. Limukay, nagtutultulang ka, wana change oil. Kitiso may Bagbagaking ka. Apong utaw. Nagmayat direk na, kalpasan na ma-change oil. Anyangay, Pasilaw, tataw-taw. Umunakaw nga gaway. Mabisina. Kaya't kaw, timangan. Sige, agsisina tayo nga rudan dito'y dalan. Sige, makamu kayaw. Mapanak mampayag yagay. Anya, agjaging ka itamalang, tataw-taw. Wan, kakaisura pimbigsa. Day, mangmangan ka man ang balsamaw. Nas ka na napigsak, inang itay. Day, tamadan ti bagam kanyak. Ala, Awam mo mo ka trabaho, tap nagpapigsa ka. nagimas ni mga nagadupay lati damdamagam, inang itay. Ada ka di sakit mo, balsamaw. Ha? Anya ko matisakit ko nga, inang itay. Nagrawad ka mga minamangan. Gamapay nga uminging pista rupam. Anya? Day talangon matam tidakon. Anyaya tararamidan nyo kan ni Patilaw. Kuy-kuyugag lang ang mapanagpa-change oil, inang itay. Ay na! Makapakutong gayam ti mapanagpa-change oil na itajay. Wan, inang itay. Saan lang ang makapakutong? Makapakapsot pa. Isu ang mabisina. Ano ya? Anya nga itatabalsamaw. Dating gaway. Ay, katmuna, Pasilaw. 5 nga aldaw asahan ang na change oil. Ay kagpada ta, tatabalsamaw. Damag ko nga da kano kabarbaro a babae, jay club. Os,
Talaga? Wine, ay na, nagpipintas da ka lang. Asino tinangibagakin ka? Ay katsak, Anya, naamwam iti bagay nga adda ka barbaro a babae ijay club? wine tatabal sa maw. Ay na, naglaing kamutay, patilaw, mala, mapantang arunay. Ay na, wow, kabarbaro nga agpaisaw dagiti babae na dito'y club patilaw. Ay na, naglaing ka talaga Nakatiyambak lang, tatabal sa maw. Patapatak lang, yung bagaking ka. Ang pimudno magayam nga takabarbaro babae na tayo club. Awan ni ading girly asukik kita Ay kung padasam mo ate sa bali ang babae, tatabal sa maw. Wala, patilaw. Bilyag ti kapintasan namang change all kanya. Ay, tatabal sa maw. At na nakita ka, nagpintas. Kasla artista tirupa na. Aya, Isong agpili ka muteng ka nagiti nakatugaw. Kalpasan na. Aya ba akong jiwitan? Tapno ibagana ka nagiti babae nga iso natin napili ta. asla mapilyan ang magpatilaw. Nagpipintas damay. Agpili ka na di kursunanan. Yan na labagat ti shorts na, ti kayat kaw, patilaw. Ha? Kinuday yung nga rin ti kursunanan. Tatabal sa maw. Agpili ka mo ti sa bali, Kaya kasla tiger, ti short na. Kung nagdakal, ti putoy na, ti kayat kaw. Ayos nga ruday. Sinyasa kong jiwitan. Tapno pa umayan nang nagiti babae dito. Tatabal sa maw. Nagalasan to lang ang ibal sa mga nakaturaw. Nakarwar pa'y jay dila na. Kan kagudwala ti masana ti nakakidam. Nay, apay ngay. Umis-isip mo ito na nakaturaw. Ay na, nagpintas ka aday. Na. Kaslada ka ininagak na maturaw. Ay na, Nagan mat ti babae jay imbagana. Sino na siya babae nga ta? Umay ka man dito, girly. Ay, di nakarakupan ka ni pa'y dabal sa maw! Ayatin ka, girly. Ay, di nakagan bal sa maw ta! Ayan di kalaban! Ayan na! Awan ti kalaban! Apay ngay narakop ka ni nagkanak nga inam. Inaramid ko ay amod ay sa inagitay. Wan, maminsan pa'y nga ramidam. Pusik amin nang ipalmaw. Adiya! Apong itay. Adda ka din itatabal sa maw. Awan, ada na panan na patilaw. Sa dino tinapanan ni tatabal sa maw. Napanijay karayan. Ha? Anya nga tinaramid na di karayan na itay. Diyak ka mo. Nasapa mo tapi manaw. Kung naknuad da dito'y balayaw, agpakuyog ako ma. Paparan nyo manan na ya. Mapan kami kung magpa-change oil, apaw. Manan! Kanayo na mapang kayo agpa-change oil. Apay, kanayo na madadadahal sa jeep mo aya. Wang nga raw, apong itay. Ingala doon. Suruta mi de karayan. Ang mumbatan di ugali day da tao. Sana matatao dito'y balay. Kanayon nga agsorsor. Sige, apaw. Mapana nga raw di karayan. Awang mo, dito'y karayan ni tatabal sa mo. Napanan na nga nga ta. Sapay kaya't kumananti agpa-change oil. Ay, ituloy ko man timag na. Naskin nakadwak ni tatabal sa mo. Diyak kaya't agpa-change oil. Saan ko akakuyo? Ha? Aday! Ang dami lagay mo ti san unay nga dayaw. Apay nga gananay. Anya ti mapaspasamak king kwana. Alay ko, ya. Alay ko, lang sakit. Sakit, alay ko. Anya ti nasakay, tatabal sa maw. Nagsakit
Ito'y tarong ko nga mismo. Kalakan. Anay ko, anay. Anya? Anyak manusa ng tisangina. Anay ko. Anay taramida. Patilaw. Anay ko, anay. Aba. Nagsakit. Nagsakit, patilaw. Ay, sus! Nakaala ka ng sakit. Tatabalsa mo. Ay, apay ngay. Si kakitawan mo't sakit mo, patilaw. Diyak ang muaking ka. Nakatsamba ka iti babae nga sa gina. Aniya. Kay, anya nga rin taramidin tali tatarong mo. Tatabalsa mo. Ay, diyak mo, patilaw. Diyak mo, anay ko, anay. Mapan ka lang iti ospital. Tatabalsa mo. Ay, diyak kaya't, patilaw. Diyak kaya't. Mabay na ka, anay ka. Anay ko, nagsakit at talaga. Diyak makais mo, inang. Gunggunam, balsamaw. Nasubram, tinapan nagpatsinsyon. Sa bali magayam at sinsuel, di papadanyaw ka ni patiraw. Ay, di na kunungtan na, inang. Marigatan na kalangarunan. Kapo ito sa kinanay ko. Ay, di na, atipaan na mangungat kang ka. Ano, samta sakit na, tabasol mo malang. Nagulbod ka pa'y kanyak. Tiamok, agpaisuan na pan kayo nagpatsinsi ulit ti Jeff. Napan kayo magayam nag-checks kani patilaw. Anay ko, inangan niya katayan ti Arabidang. Taploang sandugan ti sa kinanay, inang. Adamok nga agas na. Nagnawanan ti Marik na masakit. Anya nga, inang. Mabitlang tayo nakalaan di bunang. Katputdam lang ang day tatarong mo. Anya? Ay, pandaklangan na yung ospital. Kadyak ulitan ang tinaramin ko, inang. Ay, gasto'y gayam ti pagbanagan ti amin. Hagbabawi ako, ninang. Hagbabawi ako. Ay, unay kan tatabalsa mo. Sa balimot gayam at change oil, ti papapanan nyo. Anya nga ita, nakaalakan iti sakit mo. Mala, agpaagas kan, tapno makaisbo kan, tatabalsa mo. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Gasa, itibya. Ay, kanayon nga agsakit matan ti sikat ko. Ay na, banog mo day ta bakit? Takasano, awan mat ngamin ti inanam. Ay, Aginanakamat ngamin uray sagpaminsan. Di kamat ngamin aglangan nga agisursur kadagiti lakom. Inton malpas, ingkamanen makilablaba. ay na, awan mat ngamin ti mabalinta lakay. Masapul at tulungan ka. Gaputa saan nga umanay ti sapul mo, numangnam na maaklaang kan ka. Pasensya ka na bakit? Di ka maipaayan itinanam ay panagbiag. Di mon panunutan day ta lakay. Ti importante, agkinkin na awatan ta nga agasawa. Ken nasalon at ta kanayon, tapno adda pamigsata nga agtrabaho. Merienda! Gumatang kayo iti merienda! Anya ka di tilakom a merienda, balasan ko. Ni, da kayo matgayam nana. Adda turon, banana kyo, kan kamuti kyo. Mano ka di apiraso amin day tabanana kyo balasan ko. 30 apiraso, nana. Ala, yag mo amin tagatangak. Mano ka di ti maysa? Sigurado kayo, nana? Sangapulo ti maysa. Iso ano gatangin nyo amin, talugasot amin ti bayad na. Alawan, balasan ko. Taiso man ti ipamerienda kadagiti trabahador ko. Ay na, agyaman ako na nana. Saan akon amarigatan nga agisursur, tabas sitlaangan dagito'y nabati. Awan anyaman na balasan ko.
Kanayon ka makita ng aglaklako. Apay, kontento ka ka din, iti kastoy a klase ti biyag. Kinapudno na, nana. Saan akastoy ti klase ti panagbiag nga inararapaap ko? Ngam awan ti maaramida. Gapot ta marigrigat kami laang. Iso nga agtinulong kami latan nga agasawa. Di mo ka di kaya ti agabroad? Ha? Agpanunot ka balasang ko. Tano kayat mo, mabalin ka at tulungan. Ne, nakaluto ka matgaya man lakay. Wen bakit? Nasapak ang nakasangpet. Gaputan alpas mo't adagos ti aramidan me. Kasta, nasaya at alakay. Wen bakit? Mala, agtungaw ka. Tapno makainana ka. Taamok anabannog ka anapan na kilablaba. Ay, wan nga rod lakay. Ne, kasla dati kayat mo nga ibaga bakit? Lakay. Kasano nga tano umanugotak iti ibagbaga ni Nana Alicia? Nga anya, bakit? Nga agabrodak kano. Barang makalungaw tayo iti rigat. Apay, lakay. Awan mo ti dagas na bakit? Ng pangalaan tangay kung mati aramatan ta. Nakasagana kano ni Nana Alicia amang tulong kanya. Wen ng utang talataday jay bakit? Sa bagay matkit di alakay. Bayamon? Anusan talaangan ti agtinulong amanggad? Wen bakit? Ken maysa, babasit pay laeng dagiti anak ta. Tatang, da kayo man pa'y ti makaamo iti anak ko. Nay, papadam ka de, anak ka. Mapanak man ijay daya. Nasa pakaunay nga agpadaya. Wen tatang, adda ngamin iyay-ayab da ijay at trabaho. Mapan ko man kitaan. Anya trabaho da ita anak ka. May sa kano apakanan tatang. Kat agbirbirok da kano iti kadwada. Ay katuan anak ka. Siyak ti makaamaw iti apo ka. Agyaman tatang. Kat dependento kada kami iti asawak ti umay mangsukon iti anak ko. Ay un anak ko. Katsapay kumata na saya at ti papanam. Ay na Margie. Nukas talang ti garaw mo Jaklam mon. Ne, apay nakamulagat ka pala. Agtignay ka na Apay ka di, boss. Adda ka di kurang iti inaramid ko. Kurang ka di ti pananglinis ko iti datar. Ay na! Awan ti inbaga kakasta. Ay na! Nag-slow kamatan. Ti kayat ko asawan. Parpartakan pa'y ati panagaraw mo. Abay akasta ka. Ay na! Nakaginginad ka. Kasla na sakit ay tapatong mo. Pasensya kayon, boss. Saan abali ta nakalinis akon? Ada ka di pa'y ti iparamid yun. Ay, masapol aya nga ibilin ko amin. Agkita ka, iti mabalin mo nga ramidan. Ado ti maobra. Ay, nangrunakat ne. Agsapa. Ay, sos! Uwan, boss. Pasensya kayo kuman. Nalabas mat day taabos tayo abakla. Ay na, bay amon sister. Anya nga rod nga'y katrabahador na tayo laang. Ay na, wen ngam nalabas mat. Kasla awanen ti karbangan tayo nga aginana. Ay na, kasla jak makaanos ditoy. Ang mga no pumanawak adi na oras. Ay, wen nga rod. Ngam siya, an-anusak pay laang. Iso pay apangalaak iti gastusan mi asa nga pamilya. Ala, panahon ka dito yan. Umayan ni bakla. Amangan no adamanin ibagana. Hoy! Da kayo adwa. Jak imbaga nga inawat kayo dito yung restaurant ko. Tapno agchismis kayo laang. Ha? Magmabanad yung oras. Pasensya kayon, boss. Di ka nagkalintigan paisi ka. Di ka nagtagtagari, sister. Sumurot kalatan iti ibagbagana. Tatang,
Bumuludak man pa iti sa nga ribo yo. Aniya? Sige na tatang, isublik no apaman ang makasweldo kami. Niyay, awan pa'y sweldo yo, anak kao. Kano iti pa'y laang petsa 15 kuma. Ay, wan nga ro tatang, ngam saan abali tait itad damot kit di. Ay, yan, aya. Sige na tatang, pangaasi yo. Adamot na sweldo nila kay kungam kurang. Malawan anak kao. Ay, kasi kayo, mate. Imbag tada na bate itinaawat ko a pensyon kao. Boss, mabalin ka di nga alae kung ti sweldo. Anya? Saan ka di makaawat? Ha? Saan ka di nga imbagag? Asa kung to'y gulpi, inton katapusan ti sweldo yo, ha? Ngam kasapulak mo't itan, boss. Nadanon nga minen ti panagbabayad ti anak ko ije pagadalan. Awan pa'y nga roan ti maitad ko. Ay na, inka man kiti aginaw iti plato. Agan, aguray ka man ha, Margie? Boss. Agpunggos ka man, Mat. Pakananday to'y ayan mo. Diyak kayat tilo siyang obrantes ko. Ay na, no kastamot laang ti boss mo. Agikat kan iti trabaho bakit? Lakay. Kasi ka lang. Kita man. Trabaho yo amin at trabaho ijay. Ngambasit ti sweldo yo. Sakit maladaw pa'y nga itad na. Ay, wan nga rod lakay. Iso ako nak nga agikatak laangan. Wan bakit? Kasi ka lang. Nasaysaya at pa yan no aglako ka laangan iti merienda. Taaginanaka inton kayat mo. Wan lakay. Ket agyaman nak tamaawatan na. Agpakada akon iti boss na, sister. Diakon maanusan ti ugali na. Ay na, uray siyak, sister. Asino mat nga iti kayat na ti agbati dito eh? Sigurado ka, sister? Wan, sister. Diakla kayat ti agbalin anak kakaasi dito eh. Ay, wan nga rod. Nadagsan ti trabaho, ngam nababati sweldo, sakit maladla daw pa'y. Ken, natangsit ti boss. Iswa, no way. Agikatan, sister. Ket ikarigatan tan ti agabroad, bareng addagasat na. Aywan, sister. Mayatak iti day ta asing-asing mo. Ibirok ta, tigasat ta. Talaga gayam nga umadayo ka, anak ka. Wan tatang, ano san tayo pa ilaang tag-ina dayo. Gaputaawan mo ti daduma apagtrabahwak dito eh. Wan anak ka. Tatang, lakay, da kayo kumapailaang ti makaamo iti anak ta, San abale, tapara kada tayo ti iya adayo. Wan bakit? Di ka madanagan. Pasensya kan Tani, umadayo ka matin. Gapotay maipaay tinanam ay apanagbiag kada kayo nga aginak. Ay na, saan aday tati panunutam lakay? Nakita mo ti panagsalukag mo. Ngam talagang awan ti maururnong tayo. Ay, gusto ti kinuna ni Margie Barok. Kas itinagsin na pataan yaw. Agin nanos kayo itirigat kanamay. Ti importante, kanayon kayo nga agkin-kin na awatan. Kita man nga agpaiso, sister. Kasla ka ano laang idi agap-apply tang agtrabaho. Ngam ita, agawid tamanan ije Pilipinas. Hay, wan nga ron, sister. Agpaiso launay ti kunada. Ano talaga nga ipakat mo ti kabailam, magunod mo ti kalkali kagumam. Wan nga ron, sister. Ay na, magagara na kun amakadanon ije Pilipinas. Kailiw kun amakita ti pamilyat. Uray siyak mat
Saan nga umanay ti video call amang up iti iliw kadakwada? Wan nga rod, sister. Ang kumustamat nga tan ni Rika abos tayo ini. Wan nga paiso, sister. Ala, bayam. Apaman ang makaawid tan ijay Pilipinas. Pumasyar tanto ijay restaurant na. Asigod ang nagtrabahuan ta. Wan, sister. Ita anak kaawid kan, anya ka di ti planom anak kao. Agsubli ka di pailaang. Saanen, tatang? Napagnumuan mi iti asawak, nga agtinulong kami laangan dito eh. Ay kat nasaya at ano kasta anak kao. Wan, tatang, gaputadyak kayat nga agiin na dayo tayo manan. Una anak ko. Ay kat nasaya at tainan anusam ti nagtrabaho ijay adayaw. Nalpas ti balayaw nga impatakdaryaw. Ada pa ya, hindi basit nga autoshop yaw. Gapot amumad ni Audencio tinangusaran na kadagiti impaw-paw itmaw. Banag apagyamanak unay, tatang. Gapot makitak ti bunga tinagrigrigatak ijay abroad. Kan maysa, talaga nga ingagaad dagiti anak ko ti panagadalda. Iso ang maragsakan ako unay. Bakit? Tulungan dak kuman. Atang, ipanda ki sa ospital. Ah? Diyak maawatan dirik na. Kasla, mapugset ti angis ko. Tatang, nilakay. Anya ti mapaspasamakan ko, ana. Ay, na, alala, darsam anak ko. Ingkag kita iti pagluganan tayo. Taipan tayo ni sa ospital ti asawam. Lakay, pangaasim na lumaban ka. Para kada kami kadagiti anak mo. Marche, bakit? No anya man ti marikriknam. Apay adi mo sinigod tinagpakita iti doktor. Tapno saan ko maanagtinag a komplikasyon ti sakit mo. Kan apay adi mo imbagbaga kanya. Inialang-alang ko direk nakbakay. Tay pag-arop ko, nugagamay lang at trangkaso. Wano anya? Lakay. Nalawag. Tikino na ti doktor bakit? Milagro laangan. Di mapaimbag kanya. Isuakan ayon kumaalaglag ipamday ko eh. Ipat-patag kayo. Unay. Saan lakay? Agbiag ka pa itinapaot. Di na kami panahon. Saan tayo at tanggal? Tibiyag tayo. Bakit? Iso nga, irawar na kung dito'y ospital. Saan lakay? Saan ka arumuar? Tapno mataming ka na ibag. Awanan. Tinamnama bagat. Sana bali. Tanag-asagana akon. Amang isubli. Itibiyag ko. Kabuta makitak. Anatalgadan ipalagbiag yo. Awan ti serbiti amin anay pundar talakay. Napanawan na kami batlang. Agpaimbag ka. Tapno makapagdadan na tayo pa iti mabayag. Yaka mo. Bakit? Nakapusot ako. Amang ano? Oras langan. Ti or-urayag. Apayakas ko'y tatang. Nagabruda kapoy ti kinarigat ti biyag. Takunak ang mapasayahan ko ti panagbiag mi.
ngem kastoy mo tinagbanagan na. Jak amo, isumbat iti dayta sa lunsod mo, anak ko. Namti may bagaklang. Aklunem ti amin para iti anak mo. Bumangon ka para iti masakbayan niyo. Oray kumano pinakaamuandak mo. Tapno amok tinararamid ko. Apay, tantang. Pangasim, anak ko. Di na ko mapabasulan. Kaputa sana pulos asinasa uti asawam. Nga dagayam rikrik naan na. Ala, anak ko. Isagit mo lang ta. Tapno makisayan ti dagan tirik na. Hanggang pangasim. Tadi ka kumagpaabak. Iti panagladingit mo. Uwan, tatang. Ika kumaak ti mga baruanan manan. Kat ikarigatak nga ibaglay ti amin. Tap nagtultuloy ang maipaay ko ti kasapulan dagiti anak ko. Kat di dan tumarik naman ang ti kinarigat ti biyan. Kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako Tibiyag tayo dito'y lubong, ado ti ditay mapakadaan apasama. Adda naragsak apagtang, adda madrigat. Iti panawan tilimdo, ditay kumasumuko. Agtalinaed tayo anatibkar, tapno agtuloy tinaannayas apanagbiag, uray kasano ti kinarikan. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.